Ay, jawas. Doon. Oh, sunod. Tigas na daw, tigas na. Ayaw. Di ko. Be, bakit nagkakilala ko yun? Kaulaw. Tabuni yung mata, pre. Wala ko. Ganito, kay gamay, ganito, pre. Abi, wala Asa, pre? Ayaw, hindi kaya. Yeah. Hindi na gini kayo. Gusto ka ng mata? Ginaw. Oh! Chamba na daw, chamba. Ito po ka lang, pakita ka lang. Awa, diskemplado. Wala na. Ayaw, Ipataas kamay, shot. Pataas kamay. Dari, babaw. Na. Kaya ba? makayo. Pre. Mag-anak ko. Dili ko napitas ito. Na. Ayaw ko. Hangad yamay bay. Anak, gambay, ana ba, ana? Babaw siya. Babaw pa Ay, siya. anak, gamay hindi makayo eh. Hangad ba? Asa mo tukog? Kamutsa. Hangad. Ano makaya ko yun? Kamutsa. Hangad. Sige. Hindi makaya ko yun. Asa, ay, padol gamay. Sige. Kaya. Namunin mata, pre. Ano lang may ala? Kamutsa. Hindi makaya layo. Hindi nag-shoutout naman. Ayaw ha? Kaya. Last na lang yun eh. Last na lang yun. Hindi makaya, pre. Layo, pre. Hindi makaya, pre. Ako gana, kaya ka na. Kaya ka na. Isa pa ganaw. Kita naman. Naya ka. Last. Baliya. Last, pre. Last. Nabunin ko mata. Tabo na, tamatay. Istar ka mata. Mga, naglalagtis no? Salud, pre. Edward. Chambar ito ganyan. Last. Ay, sa pikas. Pikas mata. Akan ito. Ayaw na, balihan lagi. Balihan. Tumatusok ka. Balik. Balihan na. Ay, wow. Adita, magunda ka ni, di naman masunod to. Grabe. Sige. Sige. Ate, sige na ito, Joanna, kabuk mata daw. Sige na. Patay, kuha dyan ka mata. Kuha dyan. Layo. Ate, sige na. Ay, bidang ka mata, pre. Bidang ka mata. Ay, side. Daw kabuk mata. Ay, tabunin mo mata, pre. Pre, ayaw, iligay, pre, ha? Lagi, ako pang, basta pang, anari yun. Dua kabuk mata dam. Dua ka mata. Dua kabuk mata. Lagi. Ay, tabunin. Side. Ya, tabunan yung dua kabuk mata. Sige. Right, tabunin. Dua kabuk mata dam. Sa side. Side. Istrayan. Wow! Sige, pre. Yeah, Dua ka mata? Side no, okay, play. Diha na ang kuha na eh. Diha na ang kanang mga funny yun ano eh. Ang katakanan ba? Ganyan rin, tawa yung buhanga ka. Wala na, basta kayo. Sige dam. Inom bitaw ko, sige. Sige, dua kabuk mata dam. Isa lang, eh. Namurag si Edward. Dua. Jami mo. Dua. Oh, sige. Tama na, mahal. Isa pa yun, isa. Layo gamay, layo. Ang katundo ka mata. Katong dua kabuk mata, ang kagwapo. So ka mata nga tabunan. Isa lang. Hindi mo kaya? Layo gamay, Last isa. Sabunay yung isa ka mata, pre. Okay na ka, pre? Okay na, pre. Hindi mo kaya, pre. Tama na lang, apil mo, tagatusok.
Dito, balik kayo na. Selfie, selfie. Mag-selfie, pre. Yan na, tumang sa, God. Picture na. Tumang sa. Picture. Picture.